but only love can say. Try again, walk away, but I believe for you and me the sun will shine one day, so I just pray. Bikin juga dah. Ikaw gani, huwag na mo lagi. Padaplin ba? Padaplin. Nah, sa sunod. Pag mo agi ko, padaplin. Nah, pagtela ka ako. Patay na kang kung dalan na ka. Patay. Kwarta na po ni Ron. Pulis gini Ron. Hop, tulis na. Tulis. Tulis na, tulis. Bawas na kwarta tanan. Tayo ka wala tanan. Di ko mo dawat anak. Oh, di mo dai ka dawat ani dai. Ada ko mo dawat anak katabang gusto na ko katong dakaw kayo nga tigik. Apa nih deh kurang pengita? Kana. Oh, kana. Nara. Pagita bang pagita. Nara. Ha, di kam dawat tadi. Gamay ka na kadako kay ni. Kwarta sus. Salamat kay. Ara mo mo hatag mo ka kwarta ay. Bangun mo ikutin ay. Patay na po yung nangihiyo. Tulis na po ni Ron. Ha, kwarta ra ba kong daghan o? Sundot na natin eh. Tulis bang kanang mulay pusil-pusil ba? Kani nagamito na eh. Tulis na. Sus, paghambo ka na, burra sus. Burra kumingking ka ko. Saya kumingin ako. Ako na. Kamu na gusto mo na. Di ko ganahan na. Itong kwarta akong bigta. Sa kanina, di ka tos man eh. Jatos nga, di ko wala lagi. Di na kwarta, lahi na. Kwarta di mo gusto dai. Kwarta. Tadi mo gusto. Kada. Isa, dua. Lu. Put. Ma'am, oy mo na tanan. Siapa may gusto mo? Sabay, di ko ganahan lagi anak lagi. Katong dako akong gusto, di ko na. Dako mo sa pa balik ka ko naman na. Katong mo sagay-sagay ba? Sagay-sagay. Kan di mo gusto dai. Buang mo siguro ka. Nara. Naraw na yun ay. Sus. Kana ay panghatag na gamay ra kana kani daghan kani. Buang ka. Bugat anay kanang gamay ra kayo daan kisnan. Kani may dako mangkod. Say dako. Lagi na ko na dito. Nagyaw-yaw na ko na. Sa sunod gani manulis ko. Pagdalag-daghan kay ha. Sige, bila ka sa ako mo gusto. Bisag bila, basta mo ko. Bahalag mga liyak mo, mga umod-umod ka na. Yasa na nang sila kong sinjilyo. Kana may akong gusto mong pangita nako kay daghan kayo. Bugat. Hindi sama nang gamay ra kayo. Betul itu. Sekarang kan aku ya, sekarang kan wow, seluruh tawanan guru. Naida ko dito sa mita tong 4 piso so ni pulos tadi ay. Dula pagdala gila. Nulis na ilag mabaga ano be? Bangga ke. Ikaw gani. Pag-asa ko magi, mo padaplin ka dre. Pag di ko magi, di bukan padaplin. Biklod ko. Na. May gani, nakatulis kong daghan kayo. Uwa pa. Ana. Sunod. Pag asa ko magi, ayaw araw-araw na ko. Na.